pagsulod sa pandemic, pag panuyo ni COVID-19, nanggawas ang daghang mga plantitas o plantitos. Diba? Bisag asa ka mo labay na ibaligyang kaang. Wadto ka sa mall, kasagaran gipasan sa mga tao mga kaang. Kay nabisi og pagpananom, nabisi og kanabang pahiluna sa ilang mga tanom sa balay. Unya nakapangutan na ta, nganong nauso man pud ning pagpananom karon nga pandemic? Nga daghan kaayong mga rason. Siguro tungod kay wala lain-laing mahimo, tungod sa lockdown, mananom na lang sa balay. Siguro daghan pa kaayong mga hinungdan og mga rason. Pero nibasa ko og mga benepisyo kung naay tanom sa balay, daghan kaay gisulti. Una, makapanindot sa balay ang mga tanom. It beautify o kana bang maka-beautify sa balay. It adds life, no, makadugang og kinabuhi sa space sa balay diin ibutang nimo ang tanom. Unya, it is also proven scientifically and psychologically nga ang tanom di ay dakong ikatabang sa atong mental health. Nganuman, tungod kay ang tanom maka-boost sa imuhang mood, makapa-trigger sa imuhang creativity. Unya ang tanom pod nga naa sa balay maka-absorb sa mga negative energy nato. Nga munindot atong pamati kung naay mga tanom, mano man kay gitudluan man ta nga ang mga tanom mohatag man og healthy air nga atong iginhawa, oxygen. At the same time, musuyop sila sa carbon dioxide nga atong mga hugaw nga hangin nga atong gibuga. So dako gyud kaayo di ayo og ikatabang. Gani dunay mga tawo nga ilang gi-practice nga sa dili pa sila mosulod sa ilang balay, mohikap sila sa ilang mga tanom. Labi na gyud kung gikan sila sa gawas, na sila'y bugat na kasinatian, na sila'y problema nga na sugatan dito sa ilang pagpanarbaho, na sila'y bugat nga gihambin samtang pauli sa balay gikan diin sila gikan, muhilam sila sa tanom just to release the negative energy aron inigsulod sa balay nindot imong mood. Kana bang dilit nimo madala ang imong mood sa gawas, sulod sa balay. There are people doing that. Daghang mga tao nga gi-practice nila na mao bitaw nga it is good nga ang mga tanom naa gyud atubangan sa balay. Lain na pug tanom to sa likod, hawan sa atubangan. Naa gyud na sa atubangan karon nig-abot nimo, maoy musugat nimo imong mga tanom, makatabang nimo physically, psychologically. No, dako kay katabang ang tanom. So, sa laktong na pag-asulti, kining mga tanom, kining pagka-plantitas o plantitas panahon sa pandemya, usa ni kapaagi, usa ka kanang means ba nga how we deal sa atong naagian karon. Usa ka pamaagi kung giunsa nato pagsagubang ug unsa atong gihimo samtang nakigbugno ta sa pandemic. Nga moduol tas to mga tanom aron makahigup ta og positive energy, ma-release ang mga negative energy ug makatabang sa atong mental health. That's the way of coping up our experiences, our negative experiences panahon ning pandemic. Nganong ako ning gisgutan tungod kay dili layo sa istorya sa ebanghelyo ang nahitabo nga si Kristo iyang gitudluan ang iyang mga apostoles how to cope up with
failures and rejection. Unsaon pagdeal ba pananglitan sa imong pagsangyaw, gitug-anan niya unsaon niya pagdeal ug unsaon niya pagdala iyang kaugalingon samtang nasinati niya ang rejection, nasinati sa mga apostoles ang wala sila dawata, nasinati nila ang failures silang pagsangyaw. Unsa may ingon sa ebanghelyo, ingon si Kristo, inigabot kaninyo sa balay, mahiadto kamo sa usa ka dapit nga mga tao dili mo dawat kaninyo o dili mamati kaninyo, biyai ka ng dapita o taktaka ang abog sa inyong mga tiil. It's a way of coping. Kana bang how you deal with failures. Aron ba kadto nga maong failures sa usa ka dapitin sila nagsangyaw, dili nila madala inigbalhin sa laing lugar asa sila paingon mo balhin magsangyaw. Dili nila madala ba? Meaning, kung unsay imong negatibo nga kasinatian dinhi, ayaw dalha didto. Dili unta sila maapektuhan sa imong kasinatian dinhi. Kakuha mo sa akong punto. Nga kinahanglan ta og mga tanom sa tong kinabuhi aron mo atong hikapon sa dili patamo adto sa laing lugar. Ug kinahanglan nga atong itaktak ang abog sa mga failures ug sa mga kapakyasan ug kasakitan sa niaging mga lugar aron abot nimo didto dili sila maapektuhan sa imong gibawon ug nahibili na ang imong mga kabugat nga gibawon gikan didto nga imong gisinati gikan didto ug dili nimo dalhon didto. Nganong ako ning gipaambit ninyo tungod kay pagkadaghan sa mga tao karon nga ang ilang mga baggages nga gipas-an sa gawas ilang dalhon diri sa sulod. Like for example, dunay mga tao nga nagtrabaho nga inigikan sa balay gisapot sila. Punig adtos trabahoan ilang sapot ilang gidala didto. Ug naapektuhan ang mga tao didto silang trabahoan nga waon kay sa lilabot. And there are people nga gisapot dito sa ilang trabahoan ug diin sila gikan nig-uli sa balay pahimungtan ang mga anak ug ang asawa ug ibabana. Dad-on ang ilang sapot gikan didto paingon diri. Which is very unfair. Wala sila ilabot. Nganong giapil man sila. We need to have plans nga atong i-release ang atuang mga negatibo nga enerhiya nang inahanglan nato nga atong i-shake our feet from the dust ikan sa mga abog sa kagahapon, sa mga abog sa kanin natong dili maayo kasnatian ug dili unta sila maapektuhan because again it's very unfair nga kung gisapot ka didto dili maayo nga imong apaapektuhan sila nga wa sila labot ug dili lang kanang inadlaw-adlaw nato nga pagkinabuhi. Daghang mga tao karon nga nagpuyo sa present pero nagpabiling na bilanggo sa ilang kagahapon. Nakana bang katong ilang failures sa ilang kagahapon mao'y nagbilanggo nila ug mao'y nagkontrol sa ilang kinabuhi karon. Mga tao nga nawad-an og paglaom, mga tao nga hopeless na sa ilang kinabuhi. Gatuos sila nga wa naguyugma para nila. Tungod lang kay nasipyat sila ug napakyas sila kaniadto, naghuna-huna sila nga pakyas na sila hangtod karon. Mao nga si Kristo nagtudlo unsaon how to deal, unsaon nimo pagsagubang, how to cope up with it. Na kinahanglan mahakat-on ta niining mga butanga. Nanginahanglan ta og atong kakuptan sama sa tanom aron mogawas ang atong mga negative energy ug kinahanglan atong itaktak ang abog sa atong kagahapon nga mga negatibo nga makasnatian. Ug kinsa man na walay lain ang Dios. Kung na failure ka niadto, tuuhi ug laumi nga naay Dios nga wala ka pasagdi ug kahibaw ka nga tabangan kaniya niining tanan. Let us not allow our past to control our present. Let us not be imprisoned by our past. Dili na to bilanggo na tong kaugalingon sa tong kagahapon. Ug abi ninyo,
kani bayang mga butanga nakaapekto po ni sa atong pagtuo. Anong moingon ko? Daghang mga pagtuo-tuo sa karaang panahon nga hangtod karon atong gidala og nakaapekto pag-aayo sa atong pagsalig sa Ginoo. I am not saying nga dautan ang kagahapon. Ang akong punto, the past serve. Kanabang napusla na to sa ikaniaing panahon. Kaya dakong posibilidad nga ang ilang pagtuo-tuo kaniadto nga nagamit nila posible nga dili na applicable karon. We have to move on. We have to grow. Kinahanglan ta motubo. Kaya daghan kayong mga patuo-tuo karong panahon na gibaon na pero sa karaan paguna. Pero atog yung gidawat hangtod karon bisan kun wala ta makasabot. Like for example, atong naaging Sabado, nagmisa mi og patay. Pag humagmisa ng snacks mi, ingon altar boy pader. Pwede dadoning snacks, minatay pader. Yung dada anak, daghan kaayo. Mauton man kuno ni pader. Bawal man kuno magdaog. Pagkaon ni ka sa minatay dan mustua. Moto mo na dili. Mo di ba maningog? Di ba? Mao man to practice. Ita mo dag pagkaon ka sa minatay ikan sa balay sa minatay paingon sa tua kay maot. Umano gitulos sa katiguangan. Ug wa ta manginahanglan nga mo explain sila ni ana. We easily accepted them without explanation. Sagoy kalabutan na nas kamatayo nato. Nga madatag snacks ikan sa balay sa namatay. Gituyo na kaniadto kay siguro gamay raw sagaran gamay rag snacks napay daghang tawo moabot nga magdaka sa balay. Kana mga practicalities ba pero atong gihimong spiritual nga mga butang. Di ba? Kadungog ko bawal maligo kung naay mamatay sa balay. Mao man ito pagtuo, di ba? Kung naay matay sa tuo, ito maligo. Kay maot. Saan may nakamaot? Ha? O di na tamangutana sa makatigulangan nga no. Pero, kung atong hunahunaon, kung naay gibijilan sa inyo na namatay sa inyo, gipresume na nga wa kay tuog kay gabijil ka. Sa ato pa, kung maligo ka nga wa kay tuog, makadaot man nimo. Pero kung naay namatay sa inyo na sakto kag tuog, pwede kang maligo nganong dili. These are superstitious belief nga nakaapekto sa tong pagtuo karon. Bawal sa to ilain na akong nadungog ha. Bawal manilhig kung naay mamatay. Kay silhigon ta. Silabot, silhig. Man mamatay man daw manilhig tang nay namatay. Pero gipresume nang akon naay namatay, naay gihaya, ang mga tao magsulod gawas sa balay. Kay nay mo bisita nga manilhig ka na may tao. Pero kung way tao, pwede ka manghinlo nganong dili. Moingon ta, mutuon na lang may napader. Wa may mawa na mo. Oh my goodness. Kada kong mawa, unsa may nawa, imong pagsalig sa Ginoo. Kay mas gikahadlukan nimo na maong patuo-tuo, nawa imong pagsalig sa Ginoo. Nakadungog ko, o nakasinati ko mismo, laing parokya, pero nakadungog ko nga na dinhi, kanang magbunyag bitaw. Inig magbunyag, galumbag dagan aginahan, yakugos bata, paingos pultahan. Kadungog mo na wala. Nakadungog ko ana. Natinga ko, gabunyag ko. Pag human ako bunyag, gahaguros og dagan ang maginikanan, paingon sa purtahan. Kay kadto ko nung mas unang moabos purtahan, mas mabright. Nauda uroy. Bao baka. Og tinuod baron. Pero humaw na ilang pagtuo. Mas gamahanan pa agdagan ng purtahan kaysa ang Dios nga nanalangin sa bunyag. There are faith in the past that we need to understand. Kana bang i-explain na itong maayo kay makatabang o makatubos itong pagtuo na inamatay.
inighaya, putlo na grosaryuhan, karuwa ko ni mo sunod. Gabaan ka na, balaan ang rosaryo mong nagiputol. Kasi labot ang rosaryuhan. Ang akong punto, nakaapikto ni sa itong pagtuo. Naapiktuhan atong pagsalig sa Ginoo. Kaya nga itong mga tigulang sa una, moingon di man po mo explain, o nga man, kay maot, maorpod, bawal mag-nilkater o gabi. Di po ta man-nilkater. Natural sa una, bawal. Kaya may electricity, ingit-ngit, masamad ka. Pero karong gabulat ng suga, di man ka manilkater, o bulingon kay kuko. These are practical things na kinahanglan atong masabtan aron makatabang nato tungod kay nabilanggo ta sa atong makagahapon. Ugwa nato masabti apan atong gidawat. Mga kahigayunan o mga panghitabo sa atong past na nakapabilanggo ato karon, mga nahitabo nato ganina nga atong dalhon unya didto. We need a plan nga atong kakuptan, ma-release ang atong negative energy, makakuha ta og positive energy aron mausab atong mood dining adto didto. Nanginahanglan atong kana bang sana itaktak ang abog sa mga negatibo nato nga kasinatian aron maka-move on ta ug makasugod ta og bag-o ug fresh. Ingon ana ang kinabuhi. Dili ta angay modwell sa atong kagahapon. We have to live our present. Maayo man nga it is good to remember ug atong handumon ang kagahapon. Pero unta gipuy-an nato ang karon ug naglantaw ta sa ugma pohon. Amen.